Barangay Basak, Lapu-Lapu City mihimakak sa taho nga pinamungahan na pulis nga may gihatod na silang maragsuon gikan sa Barangay Basak paingon sa pinamungahan luwan sa ilang ambulansya. Si Luan Mirondina sa report. Miatubang sa RTV Balitang Bisdak ang driver o ang nurse sa ambulansya sa Barangay Basak aron paghatag og katinawan sa taho sa pinamungahan pulis nga may managsuon silang gihatod luwan sa ambulansya ug nakalusot lang sa ilang checkpoint. Matud sa nurse nga si Rovel Bustillo, Abril 4 may gikuha silang pasyente sa hospital sa Lutupan, Toledo. Na-admit kini tungod sa taas nga blood pressure ug i-discharge ni adtong higayuna. Taga Kagudoy Basak ang pasyente apan nagtrabaho sa Lutupan. Actually, ma'am, ni Ari ang asawa sa pasyente gyud kay at that time i-discharge ang patient from Carmen Copper Hospital, uli silang balay. At that point walay masakyan. So among kuan is it is an emergency pod kay dili man pod na pwede na mo balibaran kay kung bago pa na discharge so na tendency mo balik yang hypertension. Ang crew ma'am upat da driver nya naisakay po ang iyang kuan tungod usa bali uno mitanan. Gidasunan usab kini ni Kapitan Isabelito Dainarla kinsa mo'y gihangyo sa mga kabanay sa pasyente. Naimi gikuha nga pasyente nga to nga mura og giatake man siguro to. Pero kining issue karon nga Mi 5 wala na namong truck, bag down na mong truck, 1 week na nakapin namong truck. Sa record sa logbook sa barangay, usa ka Joel Imiano, 45 anyos, ang ilang pasyente ni adtong higayuna. Gipakita usab nila ang record sa logbook nga niadtong Abril 24, nag-overheat ang ilang ambulansya ug anaa pa kini sa shop hangtod karon. Sukad mag-overheat ang ambulansya sa barangay, kini nang mobile sa BPSO ang gigamit nilang temporaryong ambulansya nga mo'y kargahan sa mga pasyente sa mga emergency cases sama sa mga nakay. Mao kini ang nakalibog sa kapitan nganong naduhig ang barangay nga duha ka semana namang wa magamit ang ilang ambulansya. Tumbok magiganay sa pulis nga basakit ang among agid nga ambulance ang mo'y gisakyan. Proud makita man sa record sa namo. Nagduda siya nga posibleng sa laing dakbayan ang ambulansya tungod kay ubay-ubay man sa mga dakbayan sa Metro Cebu ang may Barangay Basak usab. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.